Mga igsoon, mga anak sa Dios, usa sa akong dili malimtan ug usab very close nga amigong pari, sukad pa kaniadto bago lang namatay. Si Father Linus Nicasio SVD. Usa siya sa akong professor sa homiletics. Siya ang nagtudlo kanako kung unsaon pagwali sa pulong sa Ginoo. Dili ang kutob sa amo ang klase sa Divine Word Seminary sa Tagaytay ang among panag-uban. Kada Huwebes sa gabi, magtapo kami uban ang ubang mga seminarians para sa among preparation sa homilia para sa adlaw nga Domingo. Uban sa iyang giya o komentaryo. Sa akong pagka-seminarista og hangtod pagkabago na akong pari kaniadto, dako kaayo siya og nahimong tabang og impluwensya sa akong bukasyon. Ang iyang kinabuhi nagpakita gayod sa gahom sa asin, kahayag ug syudad sa ibabaw sa bungtod nga gihisgutan sa ebanghelyo karong adlaw. Diha sa atong ebanghelyo si Jesus ni sulti, "You are the salt of the earth. You are the light of the world. A city set on a mountain cannot be hidden." Kamo mao ang asin sa yuta. Kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Ang usa ka syudad nga gibutang sa ibabaw sa bukid dili gayud matago. Unsa may makutlo nato karong adlaw nga mahimo natong giya sa atong Kristohanong pagpuyo. Unang punto, ang Kristiyano sama sa asin nga nagapreserbar og nagapalami sa pagkaon, magapanindot sa kalibutan. Sa panahon ni Jesus wala pay refrigerator. Ug ang asin mao ang gigamit aron mapreserbar ang pagkaon. Apan labaw pa ni ana kini nagahatag og kalami. Mao sab kini ang papel sa Kristiyanos. Dili lang maglikay sa kadautan apan magpreserba sa kinabuhi sa grasya, sa kinabuhi sa kamatuoran ug sa espiritual nga kaanindot sa kalibutan. Apan unsaon man ni nato? Sa pamilya ang inahan nga matinud-anon sa pagampo, mapailubon sa iyang mga anak. Bisan tuod na ay ginagmay o dinagko nga panagbingkil, kini usa ka ehemplo sa pagkaasin diha sa panimalay. Ang amahan nga mobarog sa prinsipyo o magpadayag sa hustisya bisan palisod, mao ang asin sa katilingban. Ang Kristiyanos sama sa asin nga nagapreserbar og nagapalami sa pagkaon, magapanindot sa kalibutan. Ikaduhang punto, ang Kristiyanos sama sa kahayag nga si Kristo gitawag nga mahimong lamdag sa kinabuhing moral sa katilingban. You are the light of the world. Matthew 5:14. Kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Ang kahayag dili lang para makita, apan para maghatag og direksyon. Kita gitawag nga mahimong moral compass sa kalibutan. Bisan pataliwala sa daghang baliko nga ideolohiya ug kalibog sa tinuod nga maayo ug dautan. Sama sa usa ka lantern, sangit-ngit nga dalan ang Kristiyanos nga matinud-anon naghatag og paglaom og klaro nga direksyon. Nining bag-o lamang giawag sa Department of Health ang mga otoridad nga himuong National Public Health Emergency ang Human Immunodeficiency Virus o HIV tungod kay ang kadaghanan sa mga kaso niini ni saka og 500% alang sa mga individual nga nag-edad og 15 ngadto sa 25. Akong usubon, ang gidaghanon sa mga kaso ni saka og 500% alang sa mga individual nga nag-edad og 15 to 25 years old. Gibanabana nga 57 sa bag-ong na-diagnose nga mga kaso sa HIV ang natala kada adlaw gikan sa Enero hangtod sa March 2025. Matud pa sa ahensya nga naghimo sa Pilipinas nga kinatasan sa Western Pacific region sa natad sa bag-ong mga kaso. Nining isuha pananglitan unsa may atong maingon nga paglamdag sa kinabuhing moral sa katilingban nga atong matampo. Unsaon man nga ang Kristiyanos nga matinud-anon makahatag og paglaom og klaro nga direksyon. Dili lamang paigo nga ikampanya ang safe sex,
Kay ang pagtaas sa kaso sa HIV dili lang problema sa lawas kundi problema sa kinabuhi, problema sa relasyon ug pagtan-aw sa kaugalingon. Isip simbahan, angay kitang mutubag dili pinaagi sa kang hadlok o panghusga, kundi pinaagi sa pag-edukar, sa paggiya ug pagpakita sa kahayag sa ebanghelyo. Ang mas halangdong tubag gikan sa simbahan mao ang pagpasiugda sa kinabuhi nga putli ug matinud-anon nga ang sexuality usa ka gasa nga angay gamiton sulod sa sakramento sa kaminyoon. Din adunay kasaligan nga panaghiusa sa bana ug asawa. Usab ang pag-edukar sa kabatanunan. Dili lang pinaagi sa biological information, apan pinaagi usab sa formation of conscience. Nga makatabang sa ila nga masabtan ang tibuok dignidad sa lawas, gugma ug relasyon. Ug of course, angay sabtang magpakabana sa mga apektado na sa HIV. Ang simbahan gitawag usab nga maminaw, mudawat o mupalig-on sa mga tao nga may HIV nga dili maghukom apan magtabang. Mao ni ang usa ka ehemplo kung diin ang Kristiyanos sama sa kahayag nga si Kristo gitawag nga mahimong lamdag sa kinabuhing moral sa katilingban. Pangutana, ganahan pa ba mo magpaka-Kristiyanos? Ang Kristiyanos sama sa kahayag nga si Kristo gitawag nga mahimong lamdag sa kinabuhing moral sa katilingban. Ikatulong punto, ang Kristiyanos sama sa syudad sa ibabaw sa bungtod kinahanglan mudanag aron kini makaagni o makadasig sa uban. Sigon pa ni Jesus, a city set on a hill cannot be hidden. Matthew 5:14. Ang usa ka syudad nga gibutang sa ibabaw sa bukid dili matago. Ang buhat sa Kristiyanos dili tinago. Kini angay nga ipakita sa uban. Dili ni kanang pasikat apan tinuod nga buhat nga makaagni sa uban. Sama sa simbahan nga naa sa ibabaw sa usa ka bukid, bisan asa ka makita nimo kini. Busa ang imong sakripisyo, ang imong pagkamatinud-anon, ang imong tinuod nga gugma kini mahimong inspirasyon. Pananglitan sa komunidad nga daghang nangaluya, ang presensya sa usa ka Kristohanong pamilya nga mag-ampo kada gabii, mahimong syudad nga makita sa uban. Ang pamilyang nag-ampo una, mukaon. Bisan naa sa karinderya o sa publiko ba nga lugar sama sa mga restaurants. Buhat nga makita sa uban ug makapahinumdom sa Ginoo ngadto sa uban. Ang Kristiyanos sama sa syudad sa ibabaw sa bungtod kinahanglan mudanag aron kini makaagni o makadasig sa uban. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang kalibutan nanginahanglan og Kristiyanos, mga Kristiyano nga sama sa asin, magpreserbar og magpalami sa kinabuhi sa uban. Nanginahanglan ang kalibutan og kahayag aron mudanag sa hustisya ug kamatuoran. Ug nanginahanglan usab og mga tawo nga sama sa syudad sa ibabaw sa bungtod. Dili mahadlok nga mahimong tinuod nga saksi sa pagtuo. Ang akong migo, si Father Linus, ang akong suod nga higala, nagpuyo sa hilom nga paagi, apan ang iyang kinabuhi usa ka dakong kahayag. Ug karon atong paningkamutan nga mapadayon ang kahayag ni Kristo pinaagi sa atong kaugalingong Kristohanong pagpuyo. Let your light shine before others. Matthew 5:16. Pasigaha ang inyong kahayag at tubangan sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.